Oh! Ripaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay lang yung mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan asa dapit sa atong syudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Nagtusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Dagkong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Nahugno si Sixto diyang nangayog pasaylo siya mano kay mibalibad sa iyang hangyo. Apan way kausaban nga makita ni Sixto ug nagtusab siya mano nga nakasabot si Sixto. Bibiya na yon sila si Sixto ug Roger nila ni Amado ug Teresa. Agad sa gikasabutan sa mahanong anak kay wa mada sa hangyo siya mano kinahanglan ihinayon ang plano. Nakamatikod si Teresa nga nawa sila si Sixto ug Roger. Apan siya mano wa gyud kalibutan nga gisundan sa mahanong anak ang mahitabo niyatong higayuna. Nabungkag ang Presinto 5. Nagdali nga migawas siya mano kay gitawgan siya nga gisuong ang ilang presento. Nagatang na sila si Sixto ug Roger. Tuman, natusak-tusak ang patrulkar nga gisakyan ni Amado. Unya, mituyok-tuyok ug nabangga. Mga higala, niya ang laing sumpay ni atong sugilanon. Kagaw ni Cain. Mituyok ang patrulkar! Mituyok! Sa letra nga! Amado! Oh, saan? Bingo! Panulan ako ba? Okay. Para sa usapan, ha? Para sa usapan! Karahon ako! Mabuhi pa ka, ha? Mabuhi pa ka sa Amado na tusak-tusak! Natusak-tusak ang sakyanan! Unya, nakuyain ka magarini! Tanawa, may abli pa ang pultahan. Buhi palagi siya! Siya na migawas! Siya na migawas! Nagkamang buhi! Buhi pa rin! Tabi! Tabi ayaw pagali! Buhi pa! Buhi pa lagi! Buhi pa! Pare Sixto! Roger! Nakilang paghihapon! Ayaw lagi pagali! Pre! Buhi pa! Pare! Buhi! Kamu! Buhi pa rin ka na mo! Buhi pa rin ka! Buhi pa rin ka! Buhi pa rin ka! Pasixto! Naisakinan! Sorry, pre! Sorry kay Pari Amado! Gamay hangyuwa ni mutak na, ha? Sorry kay pre! Pa! Naisakinan! Gamay hangyuwa ni mutak na! Patay ka noon! Ginaras siyang naisakinan! Dali! No! Patay ka noon! Patay ka noon, pre! Patay ka noon! Dagan! Patay ka noon, pre! Dagan! Son! Sila na puntahan sa auto ba? Kisano yabot, ha?
Kinsa lang niya mo? Siri ng pultahan sa auto! Darga, Tek! Kalma lang! Darga! Kalma! Kinsa na gitong biyabok sila si Teresa, kauban sa kameraman! Patay noon! Patay noon! Patay noon sa pari, Amado! Ha? Bibit, ambi ang kamera. Ako na lang siya. Dali! Dali ah! Basig may buhi pa. Basin pag may maluwas na. Dali, Bet! Ginoo ko! Bibit, muli! Magpalayo ta! Murag mabuto ang patol ka! Hapa! Hapa, Tess! Hapa! Hapa! Paminaw, Tek. Taguin ni ng auto ha. Dili na ni ipagawas-gawas pa. Dili na ni angeng gamiton. Managana lang ta. Basin may nakakita ning auto ha dito sa nitabuan ni Amado. Pa, mabalik tas party. Okay. Okay. Ipusan niya mga armas natin, ha? Way hugaw kung naong pasiksto. Okay na. Patay nung si Pari Amado. Patay nung siya. Sakto ka, gamay kayong hangyo ani tagda. Mao na ni resulta. Gayo mo tani mo siya hangyo. Nakuhaan mo tanan, Bet. Manates. Taon sa Ray Amado, uy. Nagsulti pag gani may ganiya. Ato lang iaway ang interview sa hepe. At tuon na nato ang presinto 5. Maura ba ang tatuy-tuyo nila ni Noy Amado, ang presinto 5? Tanabet! Kaluoy ni Noy Amado. Bibit, nagtuogit ko. Dako gid kog pagtuong ang nagpatay nila ni Noy Amado. Mga kauban siya mga dadakpan. Kung sila magyud ang nagbuhat ani, dili basta-basta ang ilang grupo. Ligon silang pagkasindikato. Happy birthday, Mr. Sixto Sine! Thank you! Salamat, Thank you! Sa inyong pag-ani, wala niyo pakiasa ang akong amahan. Roger, picture! Okay, ha? Ipagawa sa inyong mga smiles, gagiutitod sa katamas. Gihurot gid og patay ang tirang tao des presinto 5 tes. Kulit gyud na ibiling buhi. Patay gyud silang tanan. Why na Siguro gid nila nga mawagtang ang maong kaso. Kisa pa may mistikahon. Nata na mga dinakpan na hurot na magkamatay. Lakip ang mga pulis sa sod, wa gyud na ibilin. Gabihan ng hitabo. So, connected ng hitabo. Connected kaayo. Ang nahitabo din sa presinto 5 ug ang pag-ambush ni Noy Amado. Bet, Rongin si ka lang. ato na tong ilang bani Noy Amado. Sige. May pa. Aron may baho sila. May baho no to niya asawa. Biyudo na si Noy Amado. Pero na ang iyang manghod na laki puyo sa ila. Og si Alan. Ginoo ko. Mularga ra ba ugma sa Amerika? Mao ni ilang Noy Amado? Oh. Mingaw taon kaayo. Ginoo ko taon. Okay naman tingali nga mukuyog ko nimo. Kinala mo kuyog ka, cute. Aron kakuhaan ni mong reaksyon na magawa ni Noy Amado. Tana. Nagsuod ni Muslim Amado kay reporter ka man. Suodan na mo ang pamilya ni Noy Amado. Kani adto pa, Bet. Classmate mi sa iyang anak sa high school.
Maayo? Maayo? Noy Emil? Noy? Noy? Noy Emil? Kaya ganit lang. Kisaron. Teresa, Noy Emil? Unsa may ato ninyo test. Diin man day mo gikan. Doon na sa initabo. Kung si Amado mo inyong tuyo o wara ba dire, giimbitar man ni Sixto Silis, ay kaila matingali mo ni Sixto. Kanang iyang kumpare bitaw nga dato kayo, nga mo'y nagkugo sa bunyag ni Alan. Tuwa si Amado karon dito kay birthday man kuno ni Sixto. Kaming duha ang dito ganihan, Noy Emil. Oh, mao ba? Oh, kung mao ka na, dili na si Amado ang inyong tuyo, Tess. Ako ba'y inyong tuyo? Noy Emil, palihog. Ligon na ang imong kaugalingon. Ni Ami aron magpahibawan nimo og labaw sa tanan. Mahibaw sab si Alan nga Ngaon sa Tess. Noy Emil. Tess, nga luman di ay. Amatay si Noy Amado. Giambusan sila dili pagyudugay. Dili ko mutuwa na, oy. Nakasulti pa gani may kaniya. Di ko mutuwa na. Patay na lagi si Noy Amado. Maong ni Ami. Aron mahibaw ka ug mahibaw sab si Alan. Gano man taon, oy. Gano man taon. Noy Emil. Giambusan si Noy Amado. Patay na si Noy Amado. Uy! Dili pa ganito si kanina! Ihay tao! Isa'y nakingon, ha? Nasikwenta na ko kapin, maong di na ko numugay. Suwayan ko noon nila. Di ba makapangayos nag-address kung hain ko magpuyo? Pamela na, cellphone ni mo pa. Cellphone mo, nung tingnan. Sige ako sa nagkariyot, ha? Hello? Hello? Sixto. Ganito na, ha? Ganito na. Roger. Tayo na, Clint. Excuse una ninyo ha. Apil na ko ni na sikretong itog ang akong amahan kung ang saon nga mugahi. Hello? Hello? Sixto. Si Alan. Dong! Dong, Alan! Anawag ka ba, Dong? Si Papa Amado. Diya si Papa Amado ni mo. That's why! Roger, nanawag yung ikso. Si Alan, nagita siya ni Pari Amado. Pagkita si Pari Amado. Pagkita si Pari Amado. Pagkita. Yun na lang, Unsa may ato ni mo, anak? Wala di si Papa Amado. Di apoy! Di ba may dugi na kasulti? Ako yung papagita, ha? Papagita na ko. Patay na si Papa Amado. Usa? Pinuwag ka man dong! Sige, patay na! Patay na lagi si Papa Amado. Kiambusan! Usa? Tuo ko. Tinuod ba ka dong Alan? Ha? Patay na si Pari Amado? Tinuo ko. May bawan ka ni Alan ang tinuod nga hinungdan sa kamatayon sa iyang amahan. Atay ang uban pang mga sumpay ning bag-utang sugilanon.
Kagaw ni Cain. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez, Direktor Algin Abakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Sesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.